starring Mas Rakil din naghilak kuno si Rakil. Mauna nga kining hilak tungod sa kaguol maoy unang nasinati pag-abot Diyos Mesiyas, pagkatao Diyos Mesiyas, wa dang tigdugay, doon nay nagminatay, kay nangamatay, niya mga inosente pagyod. So ang presensya sa Ginoo dinhis kalibutan, kamatay sa diay, makamatay sa, no? Muna usahay maingon ta, murag wa man tingali ni Ginoo kay sige naman yung pinatyanay. Posible pod nga nagpinatyanay tungod kay naay Ginoo. O gani si Kristo pagkadako na niya, iya ginang gisulti, mianhi ko dili kalinaw ang akong dala kung dili espada. Niya magunay nagpinatyanay ang inahan og ang anak nga babay, ang amahan og ang anak nga lalaki. Unay pinatyanay ba? Mao sa na dinhi simbahan, unay puntag pinatyanay. Linibakay, mga na ba? Niam na din Wadi ay. Oy, kadaghan. Apil pamanggani ining nagwali. Karang linibakay yun. Basta na pinatyanay. Nga naman, nganong namatay man ang mga batang inosente tungod ni Hesus. Tungod kay dunay dili gustong mudawat ni Hesus. Dunay dili gustong mudawat sa Ginoo. Kay kinsa man ang Ginoo, matud pa ni Kristo, I am the truth. Inigabot sa Ginoo, iyag yung ipatunhay ang kamatuoran. Kinsa man sad kunong mga tawhan nga ganahan kaayos kamatuoran. Mao na kutob sa mahimo kadtong mga bakakon patyon gyud tong maghatag og kamatuoran. Kana bitang inosente nga tao. Ang tao ba nga inosente? Di ba? Huwag mo ng pangutanon, di gina maglipod-lipod. Tugaan gina. Wala na mga bata, inosente kayo. Inigingon ni mo, asa imong mama dong? Ingon siya, wa kono siya dire. Anak. Tugaan gina siya tinuod. Di siya mingon, wa dire. Sa to pa nitabang na siya pamakak. Pero mingon siya, ingos mama, wa kono siya dire. Anak. Tugaan na Pero kamo din nanimba, apil na ning nagwali. Mga bakako na kita, may nakita mudag atik-atik, no? Ana. Yan sa man mo. Say gusto ninyo, mahimo mong inosente o ignorante? Inosente. Unsa may kalainan sa inosente o ignorante? Kamao mo. Ako wasa ko kay ba? Ako lang gibana-bana ang inosente kanang tao nga way sala, way malisya ba. Ang ignorante kanang way kahibalo. Ignorante ba wa kahibaw pananglitan. Ignorante ko pag-abot nako dinhi San Vicente kay wa ko kahibaw haing simbahan. Perti na mong pangutana, ignorante pa ko kay ko kahibaw. Ang inosente kanang wa gyoy sala, way malisya ba. Anang makakita taong babaeng naghubo, ako kakita ko babaeng naghubo kay inosente man ko, moingon ako hala naghubo si Ninai, pero wa jud way hunahunang dautan. Ambot mahitabo ba kana? Deka na bang makakita ka ana mga porn diha sa kuan, diha sa ansana ana bang cellphone ba, anas internet nga ang imong reaksyon dili gyud malisyosa, dili malisyoso. Igo ra ka mo ingon nga nganong gaingon ani masad ni sila. Ana ba? Kami bitaw sa una doon natoy madre among kuyog na namatay na rabato, may she rest in peace. Nya kani mga pari og mga on labi na magkatipon may di gina mawa ang green joke. Ang green joke ba na gina siya. Labi nagkapunta ka mga siyaw. Nya nami madre na tipon og kaon. Green joke din among kauban. Moingon ra sang madre, adiha ka pader, tinuod pader. Ako ignorant. Asa ni inosentiha sa gini. Digid siya mo kuan ba? Digid siya mo hatag bitaw og kanang dautan nga meaning nya tinarong gyud ang iya.
O to inosente gito nya. Namatay naman to ating ito sa langit. Nakaroon unsaon man nato pag atubang ang kamatuoran nga kun naay Ginoo mahitabo gid ining pinatyanay, mahitabo gid ining mga kagulanan. Unsaon man nato pag atubang atong i-preserve ang atong innocence dinhi sa atong kasing-kasing, the innocence of our hearts. Nya unsaon man ayaw gyud paningkamot na maminti nimo ang sala, papasa ginang sala. Matod pa ni kanaganing San Juan sa unang pagbasa, kitang tanan nakasaa gid ta. Pero kung naay makasala, ayaw kabalaka kay duna nay tiglimpyo sa atong sala ang dugo ni Kristo. Maoy mo limpyo sa atong sala. Ano bang o gusto tang ma-preserve ang atong innocence, dili importante kung kapilatan na himong malisyoso, malisyosa, o kapilatan na kabuhat og sala. Sama ng premarital sex, adultery, pangabit, homosexuality, pangawat, corruption, siging panaot anang silingan, siging kahakog anang imong yuta, kanang imong balay, imong alahas, mga sala man ni siya tanan. Pero dili unta ta mo ending dinhi, dili unta ni nato ba dipinsahan ba? Dili unta ta magpakawais nga atong dipinsahan ang atong mga sala. Matud pa ni San Juan, ayaw pagpakaaron ingnon. Muingon kang wa kay sala, kay mora ba din natong dipinsa? Wa oy, wa ko naghimo anoy. Ako, wa ko maghimo na. Yun baka kon ka, udi ka mo angkon nga wa kay sala. Pero ayaw pagpabilin diha sa sala. Kung ikaw bana nangabit, ayaw pabilin diha sa imong kabit, uli gyus inyo. Balik lang sa niya sunod adlaw. Kana kung ganahan pa kang balik. O natintal na po ka, kay huyang ka, balik na po ka dito. Nya, balik na po ka sa inyo. Nya, ikaw sa asawa, imong bana, ingon ana, unsa mo sa imong buhaton? Tingali, naglagot ka. Pero, resolve lang po nga, dawaton ko lang gid ni siya, kay nakasaman. So, magtinabangay ta nga maligon, madugay, nagsumadali. Maligon naman ginang banaha. Di naman ginang mo balik sa kabit. Masudlan manas gracias Ginoo. Pero dugay-dugay lang yun, mga tingali, mga 3 years, mga 5 years. Pila raman sa guna, 3 years o 5 years nga agwanta-agwanta. Nya, moingon ra jud ta sa atong kaugalingon, mao gid ni, basta na aga ni Ginoo sa akong kasing-kasing, masakitan gyud ko kay ni aman sa yawa nga naduol nako. Tupad pag yung higda. Mutupad naghigda, kapoy kay glawas, ihigda na ditso din ang hagok. Luya man na dito kay kapoy man dito. Mabta na akong sige ingon ni joke-joke kanang kabit ko no makapamaol, ang asawa makapuol. Ilang ingon. Ako nakadungog ra sa kuan nag-istorya kani lagi mo apil sa taga-ana ba inom-inom. Ana man ada manggawas mga istorya. May magkatawa man ko ana. Wa mo ko kasuway. Ambot tan kapamaol ba na pangutan na inyong bana. Pamaulan ba sila dito. Mag-aguroy-aguroy na gani na kanang sakit. Hiluta ko dahi kay sakit ka. Posible na nagapangabit gina. Kay makapamaol man to. Kamo rin nahibawa na. Kamo sa inyos kung tutok-tutukan. Ang sunod nga atong buhaton, musangyaw ta unsaon pagwagtang ang sala. Dili sa tamuhunong sa pag-ingon lang ako na ko magpakasa. Wa na ko magpakasa. Karon kanang imong pagkaway sala, kanang imong pagka-inosente kuno sa sala, isangyaw na nga tos uban. Agniha sad sila nga di na sad sila magpakasala. Og anha kadiha mahimong tinuod nga Kristiyano. Kana bang musangyaw na ba? Dili magpabilin diha sa imong kunuhay kanindot. Ana sa koy uyuan sana apuhas pag-agawan sa una nga di mo simba, di mo kalawat, di mangumpisal, di sad kaayo mo tabang. Wa gyud kanang moingon ra gyud siya nako. Ako dinhi siya no, siya no mayang tawag ako siya no. Wa man ko magbinuang. Okay ba nang Ginoo ako magbinuang nagtinarong ko sa akong kinabuhi ay lang kong hilabti.
Basta ako diri nagtinarong ko ay lang kog hilabti. Kay wa biya ko magbinuang, wa man ko'y gipasakitan, di ako isigataw, wa ko'y gitikasan, ay lang kog hilabti. Ana ba? Kana sila mo yung mga impiernohonon. Nga naman, ang imo ra jung kaugalingon imong gitanaw, ngadto jud kas uban. Muna si Jesus og si Maria og si Jose kansang banay atong giselebrate kagahapon, nahimong santos nga banay kay wa sila mohonong diha ras ilang panimalay. Ilang gi paambit ang ilang kanindot ngadtos uban. Paambit ba? Paambit sa ilang grasya. Kamo, kusog ba mong mopaambit ngadtos inyong silingan sa inyong kabuutan? Oo, kana. Muna kung sige istorya nga, kung ang inyong silingan lapok ay gagianan, ipasiminto. Ikay pasiminto. Nya kung ngit-ngit ilang agianan, imong sugan. Nya kung pitos lang agianan, imong padakan. Kasimpol kayo nga mga buhat. Pero nindot kayo na, lasting kayo na tanan. Lipay yung ginawa na. Pero magsikag yun, ngigano, ako lang yun. Kana sila, unsay yung boton, ako lang yun. Ayaw, ay gana. Kana bitamong lugar nga tos kahugan, mga 3 kilometers man na, wa man sa gyud karsadahi, ang botog nganong naungot man ginang pag-approve na pagkarsada diha. Ang akong kolekta, gikas pagkapari nako, sige na kong paambit ngadto. Kasuod na yung motor ngadto, door to door. Mga tumba lang gid usahay, pero sige lang basta makaabot gyud dito. Matod ba mga drivers motor, hurot-hurot na gid anamog tumba tanang agianan diha nang 3 kilometers. Ang among mga pangustuhod nag-abot na lang ang daan ug ang bag-o. Pero may na lang makaabot naman sila dito kay sa una pasaan pag maayo kami kargador gud sa unap ting kapuya mo buto imong dughan abot nga tubabaw. Pero karon awa na door to door na. Mo na diabetes na pud sila dito, wa na mamuagas ang singot. Wa na dali kay mga mata ang mga gulang-gulang kay sige na malag sakay sa motor. Sa una muagas mang singot. Pero inana ba share. Pag sigunahon na diag unsay mo balik. Nya unsa may sunod? Hatagan tas Ginoo og grasya nga dili na nato masukod. Muna kini mga bata karon nga nangamatay bisan wa sila gilitok nga pulong sa pagtuo, pero ang ilang dugo maoy nahimong tuburan sa dako kayong kausaban sa kalibutan. Ang mga tao niilana ni Kristo, sa una gilutos og maayo si Kristo, karon gitahod na si Kristo og ang representative ni Kristo. Ang Santo Papa lang, why leaders kalibutan nga pupariha ting Santo Papa nga bisag asa mo bisita, minilyon gina katao ang mo sugat. O labing minos na aginas mga 500,000 ang musugat ba? Muatang pagidesdan. Padagsa kay na mahitabo di man siya celebrity, leader man siya. Ang mga celebrity noon kay dugok man ta. Pero kana siya, nahimo ting celebrity nga leader tungod na sa atong Catholic Church. Kami sang mga pari, labi na din sa Pilipinas, ay suyahaya lagi. Tanang pagkaon adtos pari ang lami. Kanabitang akong paunahon ang mga taog kaon. Sige lang, kamulay una. Nagisa, ana bang mag-blessing og balay, party o pista? Sige lang, kamo lang sa una mo. Anak ko ba? Nya muling ko din ko sa lamisa kay maghuwat kog kanus mahuman og linya. Oy, mangabot ang mga pagkaon dito Muna, nga akong buhaton karon ninyo ra ko, sige kamoy una, lingkod lang sa ako diri ha. So tagaan nga to. Ang pasabot ana, di na ko mulinya, tagain na lang ko. Pero maikog biya ko ana, pero ngano man tungod na sa akong gibarugan nga naa ako sa pagtuo nga gasunod ni Kristo. Pagkanindot sa impact ni ining gipaagasag dugo nga pagtuo. So ayan mo kabalaka, masakitan mo karon, lipayon ra mo ugma. Masakitan mo ugma, sa may sunod. Lipayon na mo in the future. Masakitan mo in the future, mamatay ra mo. So ito ay langit, no? Ito ay langit, katapusan. Sige, manindog na ta.